Okay guys, welcome to my channel, ang Corimao Mix Vlog. Ako din si B. Crisada. Maayong adlaw Domingo ninyong tanan, mga subscriber o mga silent viewers. Ayong adlaw Domingo ninyong tanan. Samtang ako din nagpaabot ko kung mga kauban dire kay basta Domingo mag-vlog man mi. Nagkanta-kanta man sa ako dire nya. Palihog lang ko subscribe ug i-hit lang ang notification bell button para updated kamo sa among ipang-upload nga mga latest video nga mga comedy drama dire sa among channel Corimao Mix Vlog. Og maora to, daghan kayong salamat. God bless you all. Og atangin ninyo ang among comedy nga salida nga himuon namo karong adlaw mga higala basin ma-upload ni namo ugma og di sa sunod ugma among ma-upload ang among himuon karon nga vlog. Daghan salamat. Palibot sa Domingong manindog, samtang ako dunay ipaabot. Kalit ko lang na hinumduman, kadtong ikaw akong gihalukan. Baka di jud ko nimo ilisan, naginusara kung naghandom sanang labay na sa mga adlaw nga uyapata ning bulag ka pag-abot sa usa ka semana. Ang palibot sa Domingong manindog, o kalit kong nahinumduman, kadtong imong saad nga nahanaw lang. Naglibog kung anong imo kong gibiyaan, naginusara kung naghandom sanang labay na sa mga adlaw nga uyapata ning bulag ka pag-abot sa usa ka semana.